Dagkong papremyo ang nag-atang alang sa mga makadaog sa Kapuso CASHsiyahan Panalo sa Cagayan de Oro City. Nagpadayon ang bagong Regional Proof of Purchase promo sa GMA sa Cagayan de Oro City. Padayon lang sa paghulog sa inyong entry sa GMA Regional TV Station sa Cagayan de Oro ug sa pili nga local supermarkets, grocery sa participating locations aron makadaog og dagkong papremyo alang sa Kapuso CASHsiyahan Panalo. Mulungtad kini hangtod August 16, 2024. Bisitahin lang ang official Facebook pages sa mga GMA promos, GMA Regional TV, Super Radio DZBB o Barangay LS para sa kompletong listahan sa Dropbox locations. Pero mga kapuso, magbantay sa fake news, fake Facebook accounts o scam text. Tutok lang sa GMA o bisitahin ang official Facebook page www.facebook.com/GMA Promos sa GMA Promos alang sa complete mechanics o announcements.